As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan ng Samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Padayon natong iampo nga malikay unta sa mga dagkong katalagman ang atong nasod, labi na karong kasunod-sunod ning mga bagyo o makabot na unta ang kalinaw sa tibuok kalibutan, mahunong na ning mga gubat ug ang atong mga leaders dili na unta magsigig away. Ato sang pasalamatan ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagi sa pagpamalit aning atong mga slots alang sa atong mga proyekto. Hatagan unta sila sa Ginoo sa daghang mga grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulusulon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga gamhanan ug maluluy-on, panalipdi kami sa tanang katalagman, hatagi kami kagawasan sa espiritu ug kaayuhan sa kalag ug lawas aron makatuman kami sa imong ipabuhat kanamo dinhi sa yuta. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto kang Tito. Pahinumdumi ang mga magtotoo sa pagtahod o pagsugot sa mga punuan ug sa mga anaa sa kagamhanan, andam pagbuhat sa tanang butang nga maayo. Tambagi sila nga dili magsultig dautan kang bisan kinsa, kundili magmakigdaiton ug magmahigalaon ug kanunay magpakita sa malumong kinaiya ngadto sa tanang tao. Kay kita usab kaniadto mga buang-buang, sukihan ug masalaypon. Naulipon kita sa mga kailibgon ug sa tanang matang sa kahilayan ug nagkinabuhi sa pagkadautan ug pagkamasinahon. Ang uban nasilag kanato ug ato usab silang gikasilagan. Apan sa dihang gipadayag na ang kaluoy ug gugma sa Dios nga atong manluluwas, kita iyang giluwas dili tungod kay bisan unsang maayo nga atong nabuhat, kundili
tungod sa iyang kaluoy, pinaagi sa paghugas nga gihimo sa Espiritu Santo, aron kita makabaton og bag-ong kinabuhi. Kay madagayaong gibubo sa Dios ang Espiritu Santo, dinhi kanato pinaagi kang Hesukristo nga atong manluluwas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Sa lunhaw nga sibsibanan, iya ako nga gipapahulay. Sa daplin sa malinaw nga tubig, iya akong gidala. Iyang gihupay ang akong kalag. Magbalantay ka nako ang Ginoo, Wala na'y magmakulang. lang pa ka nako. Iya ako nga gitultulan sa matarong nga mga agianan, tungod sa iya nga ngalan. Bisan kun magalakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ko'y kahadlukan nga dautan. Kay anaa ka man sa akong kiliran, sa imong igbubugaw ug sungkod, gihatagan mo ako og kaisog. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Gihikyaran mo ako og lamesa sa akong atubangan, samtang nagatanaw ang akong mga kaaway. Gidihugan mo ang akong ulo ug lana, nagaawas gayud ang akong kupa. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatagong kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. Sa nagpadulong si Jesus sa Jerusalem, miagi siya sa utlanan sa Samaria o Galilea. Samtang
nagpaingon siya sa usa ka balangay, gisugat siya og napulo ka sanlahon. Nagpaantaw sila og naninggit, "Jesus, magtutudlo, kaluy iintawon kami." Nakakita kanila si Jesus og miingon, "Lakaw og pahiling kamo sa mga pari." Samtang diha pa sila sa dalan, nangaayo sila. Ang usa kanila sa pagtan-aw nga naayo na siya, mibalik og nagdaig sa Dios sa kusog nga tingog. Mihapa siya sa tiilan ni Jesus ug nagpasalamat kaniya. Ang maong tao sa Marianhon, unya mingon si Jesus, "Dili ba napulo man katao ang nangaayo? Hain naman ang siyam. Ngano man na kining dumuduong maura may mibalik aron pagpasalamat." Ug miingon kaniya si Jesus, "Tindog ug lakaw ang imong pagtuo, maoy nakaayo kanimo." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa atong tubag sa Salmo nag-ingon ta, "Magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako." Unya kun ang magbantay nato ang demonyo, unsa may mahitabo? Daghan kaayong kuwang. Gilingi ay imong tupad, ina napay kuwang ni moron. Ina napay kuwang. Og daghan gani kay kuwang nimo, sa to pa ang nagbantay nimo ang demonyo. Kay kung ang Ginoo na gani mo'y nagbantay nato, wala na'y kuwang kumpleto. Muna inigtanaw ni mo sa amin, ang tanaw ni mo sa imong naong daghan kayong kuwang, demonyo ang naghari sa imong hunahuna. Pero inigtanaw ni mo sa imong naong magsigi kag pasalamat sa Ginoo, kada Ginoo mo'y nagbantay nimo. Di ba? Tanawan din ang mga sanlahon. Sa dihang naa sila'y sakit nga sanla, nituo sila Ginoo. Motong nisinggit sila, "Jesus." Kay nanoon man si Jesus ato nga healer. "Kaluy kami." Ingo si Jesus, "Ngadto mos pari." Kay ang pari Manila mo'y tighukom sa una kung limpyo na baka o dili. Sus, nangaayo man sila. Pagkaayo nila, sa napo kabuok ang siyam, mipadayon sa ilang paglakaw. Nganong nipadayon man sila? Kay para nila ang ilang kaayuhan, kuwang pa. O unsa may kuwang, kinahanglan ideklarar mis pari na ayo nami aron makabuhat namig unsay among gustong buhaton tipon sa katilingban. Kay kani man mga sanlahon sa una, ipalayo ka sa community. Mutong pagkaayo nila, bisag naayo na sila, kuwang pa. Kinahanglan gyud na agyoy written or public declaration gikan sa authority na ka-integrate na mis katilingban. Pero ang kadtong tao nga ang iya ra yung pangandoy nga maayo siya kaning sa Marianhon, pagkaayo niya wa siya nilahos usa ngadtos pare. Unsa mayang gibuhat? Nibalik og nagpasalamat. Kana bitang matagbaw na ka kana maka-feel na ka nga nakabot na nimo ang imong gitinguha. Unsa may imong buhaton? Magpasalamat. Pero kuwang pagani ang imong gitinguha, magsige pa kag pangandoy sa wa diha. Di jud ka kapasalamat sa naa. Kinsa mga asawaha dinhi nga nagsigig pasalamat sa Ginoo kay naamoy bana, tasa kamo. Klaro kayo ka mga minyo anang inyong naong.
Yang anong di man mo magpasalamat nga na may daghan diyang kasigig luhod-luhod aron makabana lang unta. Wa gyud ka bana, hapit na lang mga matay. Ana, kinsa man sang mga banaha din hibing nga nagsigi jud pasalamat kada adlaw nga naa ang imong asawa, tasa ka mo. Na, wa gyapon. Mauna tong kinaiya. Kinsa man dinhing mga ginikanana nga nagsigig pasalamat nga naamoy anak, taas sa kamot. May kayo. Kinsa dinhing ginikanana nga wa gyud mga saba sa ilang mga anak, taas sa kamot. Wa na malagi ni pataas. Kanang nagpasalamat di na mga saba, oy. Ug nagpasalamat kang naa kay anak imo ding kasaban, kawagod nimo unsa bang kang klasehas mga tao? Salamat Lord nya tamparuson. Salamat kay nakoy anak imo tamparuson. Buang ka So dito sakto ang inyong pag-isas kamot primero. Kinahanglan magpasalamat gani sa to pa nahinangop ka, nalipay ka, natagbaw ka anang imong nadawat. Giila nimo nga wala ka nang hahanapin pa. Pero magsige gani kang pangasaba anang hinatag sa Ginoo nga bata. Sa ato pa nangita pa kaglaing bata. Kanang bata nga dili parihana, dili ingon ani Lord, dili ingon aning buangon, dili ingon aning pretapulan, dili parihana aning mutubag-tubag. Ayaw anak ra imong gipangita. Anak. Higugmaa na. Ingkaw niya buangon man kay pader. Higugmaa kay anak gyapon na. Di ba? Sige, lingya imong tupad. Ingna sugod karon din ata mga saba ha. Na sugod karon din ata mga saba. Diri sa unang pagbasa niingon si San Pablo pahinumdumi ang mga magtotoo pagtahod o pagsugot sa mga punuan o sa mga anaa sa kagamhanan andam pagbuhat sa tanang butang nga maayo. Kita naman tayo gipangpili nga mga leaders sa simbahan o sa gobyerno. Ato silang tahuron. Atong tahuron. Ato silang suportahan. Pero, niingon sa siya diri, tambagi pod sila, dili magsultig dautan kang bisan kinsa. Og dili, sa to? Kundili magmakigdaiton o magmahigalaon o kanunay magpakita sa malumong kinaiya ngadto sa tanang tao. So kung nangato sa mga leaders nagbinuang nasad sa ilang kinabuhi, nagsigi daot sa ilang isig katao, nagfaksyon na sila. Kita sang mga tao nga nagpili nila o nagtuboy nila, doon natay katungod sa pagtambag, pagsulti nila. Muna ako rin magsige jud kong ingon iampo nato ang ato mga leaders nga unta hunong na nang ilang away. Kay matod palagi ni Kristo ang gingharian nga mag-unay away malusno. Ang pamilya nga mag-unay away malusno. Tanawa rong atong nasod, gasigi silag away ang atong mga leaders nga atong gipili. Kung sa may resulta, lusno. Hastang atong flood control. Flood na lay nahibilin, ang control wa na. Di ba? Kaya nagsige mag-away. Hasta sa atong nasod, wa protektahi. Sunan ka ng bagyo, magsunod-sunod kada simana na imusod bagyo. Mugawas na nasa imusod. Kinsa ro'y gasunod nga porting paspasa. Si Marcy. Sa itong usa. Si Nika. Ophil. Christine pa ito na. Christine, dayon si Leon. Christine. Christine, dayon si Leon, dayon si Marcy, dayon si Nika, dayon si Ophil. Nasa gasunod, man ito sinugdanan sa gasunod-sunod. Nga naman, niliwat ang
Niliwat ang atong kinaiya, di ba kanang bagyo, muram nang nag-away ang hangin, alborotong hangin ba? Naliwat. Kaya nga to sa mga leaders, why hunong away? Why hunong? Kapoy, puol kay paminahon. Kanabit ang imong silingan, magsigig yaw-yaw. Alingugmog. Ako, gialingugmugan kung namina. Aka mo alingugmogi. O di man sa mong tigbasag social media, no? Mahibawa magunta karon kay naaman ko ng social media, bisang pila palang kaura sila dito naglalis, o nana makita ang day nato, nga ako mutanaw sa guwana, katawanan kayo, dili ni pagdaot, pero usa ni sa pagtambag sa ato mga leaders. Sa Kongreso, sige silag hearing, dugay na kay na ilang hearing, hisgot anang gagmay kaing butang, gagmay kay mga butang, pila rago ng 125 million nga ilang gi-question. 125 million. Sobra na tingalis 125 million ilang gasto ana sa siging hearing ana 125 million na kuno questionable. Karong bag-o lang yon, nga pila pa lang ka. Hapon mating ito, the other day, nasa hearing dito sa Senate. Ang gihisgutan sa Senado, sa pipila ka mga senador, dagko kayong amount, dagko kayo. Naku mo, tingali ni angay hisgutan, kaya ang dagkong amount, nakaapiktar man nato. Siyunan ka ng flood control ko, no? Ang gasto kada adlaw, maura ni akong na-pick up, ha? Kibawag sakto ba ni kayo? Kada kuno, for the past 2 years, ang ato kunong gasto sa flood control, mag-average og 1 billion every day. Ang atong gasto ba para sa budget, flood control na, wa pa maghisgot atong uban, katong mga Maharlika Fund, katong mga unprogram fund, katong PhilHealth nga nawa. Flood control lang usa, 1 billion a day. Nya, matod pa sa usa ka senador, wa tay nakitang flood control na epektibo. Murag bisag anino wa kay na dubli-dubli ang baha nga nahitabo. Matud pa niya, hain man ang mga contractors ani. Kay kung doon na sila 10% nga ginansya sa ilang pagpakigkontrata sa tag 1 billion a day, naa sila'y income nga 100 million a day. So gihimong gatasan ang atong panudlanan sa gobyerno, niining flood control lang daan kuno, unya na ay nag-income og tag 100 million a day. Porti nila narong daghana tingalig na palit nga nindot sa ilang mga butang o sa ilang kinabuhi, samtang pagbaha ni Karina, ni Christine, ni Leon, ni Marcy, ni Nika, ni Ana Saros Opil, kusog-kusog ra ba kuno na, o pamulanfol, porting daghanang nangabungkag, nakatigayunan, mga kaumahan, mga balay, mga properties o kinabuhi nga nangamatay. Kini mao'y angay untang hisgutan. Dili magsigig balik-balik for how many months anang 125 million ra. Di mas kumuingon nga di na mayong hisgutan tana, pero atimanon taning dako kay ni kadaot nga nahitabo. Kaya siging hisgot anang mga nangagi adto pang 2008 nga mga kaso, 2016 nga kaso. Kini rong present nga kaso, kining 2 years ron nga atong giatubang nga porting daghanang kwarta. Niabot na kuno gani og mga 1.14 ba to trillion ang mga kwartang na-spend sa gobyerno niya, wala pa'y nakita. Napagiti usa ka senador nga niingon, naapagitay feasibility study, nga naay budget, nga bilyones sa kuno ang budget, pero wapay ni gawas. Kinsa may ga-study, hain maning mga naghimog feasibility study, nga atong gibayran og bilyones. Kani mo'y angay ta natong hisgutan, ug ato silang tambagan, hunong na mo, ana mga buhat nga dili makaayo sa atong katawhan. Matod pa ni San Pablo diri, kay kita usab kaniadto mga buang-buang, sukihan,
o masalaypon. Naulipon kita sa mga kailibgon. Kanang kailibgon ana mga butang, mga lawas. Mahal biya kay ng lawas ug anak ka maibog diya. Mahal na kasuway mo anak. Ako hapit di ako kasuway na mahal ka. Og sa tanang matang sa kahilayan og nagkinabuhi sa pagkadautan og pagkamasinahon. Ang uban nasilag ka nato og ato sab silang gikasilagan kanang away ba? Away. Matud pang San Pablo, hunongon na nato. Unsa may tong buhaton? Ilho nato nga giluwas na tas Ginoo. Ako moingon ko sa akong pagkapari, sa akong pagkamakasasala, nya naordinahan gyud ko pagkapari. Hangtod karon guilty kay ko kung magbuhat kog sala kay para nako di jud ko angayan nga himuong pari. Nya nahimo kong pari. Murabag para nako dako jud kay ni nakong tulubagon sa Ginoo. Nya naa man jud gyapon ko'y sala. Di ba no? Kana pangutan-an ang mga lektor sa Kristan sa naong ng pariya. Muna akong hangyo sa atong mga leaders, kamong napili, naaman gud mo yung mga apan, mga buangon manggitang tanan, pero napili lang yapon mo pagka-presidente, sa itong gipang-eleksyon, senador, congressman, gobernador, mayor, sa pananguban niya, kapitan, barangay konsehal, mao man yung mga elected officials, yan na-appointed pagyud mo, kanang sa cabinet, sa mga unsa diha nga mga ranggo, kadagko anang mga grasya, timailhan ang Ginoo, nagpasaylo nato sa atong kalapasan. Bisag dili ta perpekto gisaligan ta, magpasalamat unta ta. Muratag mga sanlahon ba? Ang sanlahon dili angay ayuhon ta to ni Kristo kay di man sadto sila mga buangon man sadto, pero giayo ni Kristo magpasalamat unta ta. Nya unsaon nato pagpasalamat? Atong ipakita sa atong paghigugma sa sugo sa Dios, labi na ginang kamatuoran, di ta magsig pangilad, kanang pagka mapaubsanon, muhapa ta, sama aning sanlahon ni hapa, magpaubsanon, dili magsigig reklamo, dili magsigig pangisog, di magsigig panaway, dili magsigi og pamatay. Inana ba? Mapaubsanon og muangkon ta nga dili tatakos, munang alagaran nato matud pang San Pablo ang tanang tao. Ang dautan, badlongon, ang buutan, atimanon. Kanang mga buhat nga maayo sa tao mo'y atong tan-aon. Buhat nga maayo, nya badlongon ang buhat nga dautan. Naman na sa atong kuan, naman na sa atong spiritual works of mercy, counsel the doubtful, instruct the ignorant, sa putong usa, reprimand or sanang badlongon, badlonga ang makasasala, reprimand sinners. Inana. Pero nasa gibutang forgive offenses, bear patiently those who do ill. So magpasensyahay ta, magpailubay ta, magtambagay ta. Munang nindot nga maghearing sila diha, nagastom tag kwarta na nila sa Senado man o sa Kongreso, dili kay mo pinpoint ra tag usa ka tawo. One-sided kayo ang hearing diri sa atong lower house. Ambot kaning sa Senado og kanirong ilang pagsugod og hisgot aning dagkong kantidad, hinaut unta nga dili sad one-sided. Kana bang balanse ba? Kanang kamatuoran gyud. Kamatuoran. Sige, katapusang lingi sa imong tupad ing na balanse ra ka. Balanse ra. Basig na kay abi kay dili man ni nato migob daoton tani. Kani migo man ni nato bisag dautan ato ning panggaon, dili ingon ana ha. Mao bitaw kita dinhi kaning atong mga donations, wa jud koy gi-announce nga ngalan, wa jud.
na mo donate nato dinhig minilyon, wa tay gi-announce. Nasa mo donate nato tag 100 lang para sa atong slot, si TUMM, 100, wa sa tay gi-announce. Ngano man, tungod kay gusto nato nga ang gugma sa paghatag maogyoy mugawas. Kay kana mga tao nga way gugma sa paghatag, gusto man na sila i-announce. Nya di gina sila mohatag basta dili i-announce. Pero kung ang tao nga nahigugmas paghatag, musigi paganig ingon. Ako malipay ko din inig text na imuhatag natong tag 50,000, napagani tag 100,000, napag-imuhatag 500,000. Nya magsigi ingon, pader ayaw biagong hisguti ako nga ha. Ayaw jud ko i-announce na ko, sus, congratulations na ajud kay kasing-kasing nga mahigugmaon. Pero ang kana mga taong kunuhay manghatag, purya kuan lang in town, puryalas mga buutan, gusto kayong ibutang ang ilangan a project of, an effort of, ano? Anang iyag yung specific nga ba? Muna iyampo na nato nga inaot unta, magkat-o na ta, na di ta mangangkon sa mga butang nga maayo, kay iyanis Ginoo, sama sa kaayuhan sa lawas ug kalag. Unya ang atong angkonon ang atong mga sala maghinulsol ta, unya ato sang higugmaon ang atong isig ka makasasala ug alagaran nato ang tanang tao. Pasabot ang ato untang mga efforts, mga sakripisyo kanang mapuslan gyud sa tanan, dili lang sa pipila nga atong nauyunan. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, dad-o nato ang ato mga pangamuyo ngadto sa atong langitnong Amahan kinsa nahigugma kanatong tanan, ug moingon kita, Amahan, panalangini kami. Amahan, panalangini kami. Nga ang simbahan dinhi sa kalibutan, padayon nga mualim sa nagusbat nga mga kinabuhi, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga daygon o pasalamatan nato ang Dios tungod sa mga gasa sa kinabuhi, sa pagtuo, sa kabaskog sa panglawas, sa kalipay ug sa mainitong kabanayan, kahigalaan o katilingban, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga sa kanunay, magpasalamat kita sa tibuok natong kinabuhi, tungod sa gugma nga gipabuhagay sa Dios kanato, ug tungod sa iyang pagsagop kanato, isip iyang mga anak, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga masakiton og sila nga nabugatan sa ilang pagpuyo, makakaplag sa espesyal nga paghigugma o pag-alima sa Dios, pinaagi sa ilang kabanayan nga nagatiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga sila nga nangamatay diha sa pagtuo, mahiusa na sa mga santos diha sa ilang pagsimba sa Dios dito sa langit, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Dios among Amahan, salamat sa daghang mga grasya nga imong gihatag. Dawata kining among gipangamuyo karon diha sa gugmag pagtuo,
pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Unsay igasa ko kanimo tungod sa imong kayo. Giluwas mo ako gikan sa Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga maluluyon dinhi niining Eucharistia, gisangyaw namo ang kamatayon sa Ginoo, dawata ang mga gasa nga among gihalad ug tabangi kami sa pagsunod kaniya uban sa gugma. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaw sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw adto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Away ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristong among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesukristong among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pahans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila, labi na tong nabiktimas mga gubat ug mga kalamidad. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaigong ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong ginharian. Matuman ang imong pag-uwi dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanto namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasalanan, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Inunualuwasa kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahugang himaya, hangtod sa kahangturan.
Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, nagapasalamat kami kanimo tungod sa kalanon nga imong gihatag kanamo. Pinaagi sa imong espiritu baskuga dinhi kanamo ang imong kinabuhi. O himua nga magmakanunayon kami sa pag-alagad kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa mga kalag. O Amahan nga labing maluluyon sa imong mga kamot among gitugyan, ang mga kalag sa among mga igsuon,
aron mabanhaw unta sila sa katapusang adlaw uban sa tanan nga nangamatay diha ni Kristo. Ginoo, sa imong dakong kaluoy dawata ang among mga pag-ampo aron ablihan unta ang mga ganghaan sa paraiso alang sa imong mga sulugoon. Sa among bahin mahupay usab unta kami sa mga pulong sa among pagtuo hangtod maghiusa kami sa pagsugat kang Kristo niadtong adlaw kanusa. Magkatigom kaming tanan uban sa Ginoo ug sa among mga igsuon hangtod sa kahangturan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Ug ang kahaya nga walay pagkapalo magdan-ag ta kanila hangtod sa kahangturan. Mupahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Atong usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang gasa sa kaayuhan, divine healing. Nya mahitabo ra ni kung kanunay tang mapasalamaton, mapaubsanon o motuo gyud sa pulong sa Ginoo. Salamat sa mga manggihatago nato nga mga katawhan, ato mga slaughters na malit sa ato mga slots. Ang SBF DAG nato na natayhalin nga 43,433 ka slots, na apay 16,567 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot para ni sa atong kumbinto. Daghan patag bayronon in town sa atong mga contractors. So kuan lang kitang mga naay mga 500 bisag kada buwan, kada semana, hatag lang ita. Ato gining hotdon 16,000 naman lang ni kapin. Nya ang atong si TUMM nagsugod na taron sa atong pagtrabaho na halina na ta og 43,462 ka slots, na pay 26,538 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Yan, nasa ni siya 61 slot challenge na tag 6,100. 208 na sad ang atong nadawat. Ang katudeng atong SBF DAG na sa to'y 16 slot challenge, tag 8,307 na sad ang atong nadawat. Atong pakpakan ang namalit sa atong mga slots. Salamat kayo. Nya ang atong investment slot katong DSAP na pay 3 ka slots na available. Unya padayon sad mo pagsuporta sa atong YouTube channel kaning Patriciano Ubod. Niabot na nig 208,000 ang atong subscribers. Unya view, like, share lang yun kada adlaw sa atong mga contents kay doon natay income nga madawat gikan sa YouTube. Unya gamito na nato sa atong charitable expenses. Atong month of September nakadawat tag 193,000 kapin, ambot ka karong atong October og pila kay i-share sa YouTube nato. Nya karon November ato lang yung sigihan og support, no? Kay daghan kay mangayo nato diri hinabang ato sang ibahin-bahina. Manindog ta. Ug mapuhon ang ato na sad nga prosesyon San Vicente Ferrer human sa alas 6 sa gabi nga misa. Akong gi-encourage gyud ang mga kofradiya sa di San Vicente Ferrer o ang mga mandated organizations magsigitag prosesyon kay magampo ta healing sa mga masakiton, kalinaw sa kalibutan labi na dinhi sa tong nasod o panalipod batok aning mga tanang dautan labi na sa mga kalamidad. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma
kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magamahan kita karon, mga anak sa Diyos, namulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong dayon mga ama ng anak o Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimba